Saan man yun? Naglibog ko. Ubos mo na. Ubos unahon. Hinahinago na ito kay matagak sa juta sayang kajo. Awa ni oh. Satisfying kajo. Hinig nga na ba? Oh. Ara ka satisfying. Oh, tabang mo gipo diha. Oh, lamig Tambis mo diha. Arang daghan ang tambis. Tambis mo diha. Kari makagay, tanawon nito. Ara ka satisfying. Oh. Hello mga kagahe, welcome back sa channel karong adlaw. Atong video is mangharvest ta og daghan kaadjong tambis. Daghan kaadjong tambis. Hala Ginoo ko, grabe naghanan nagtapon og. Daghan kaadjong tambis, aran daghan ang tambis, jara. Oh. Grabe gapuwa-puwag agi. Oh. Ang daghan na. May pangkaputar mo. Ara daghan na. Oh, magkaputra. Ha? Oh. Amin na, amin na, amin na, kamang abot ko. Aga ko arira ko. Ay, tagid to ah. Istorya gitawag si Undoy. Istorya sa kung sila kay si Undoy ning dako na. Aga ko arira ko, mga butra ko. Ara mo daghanan na. Ah, arang lami am jud ka. Igo na tapon og man sila na. Gatapon og jud arang daghana kaadyo. Oh, tanawa na yun guys. Di ba day mo na ma laway magtan-aw, oh. Daghana. Di ba ko kasakagod kay wa pa ko nanganak ning sakan ako diha. Di pa ko pwede magbubilak nga na kay murag na pa yung mga sakit-sakit ginagmay. Bughat ng ako. Hala, di mo diyar daghana dari. Oh, jara. Unsa na ba ni? Oh! Awa. Oh. As in, grabe dun kadaghan na buang na ba ni? Maka lipay man kaadto tanawo no, daghan na. Musuway ta dari kwan, makaabot ba ko harang ikdon. Awa. Gamay lang man jud tanawon kay hamang giwide pero tanaw dagko. Tanaw na tag nabayod. Wara ba? Ngar limpiwa ka jud makagahi oh. Tawag sum. Ya oy. Pasakat ang undoy nagbalik ni siya. Ya oy. Fresh from Puruan. Ami. Dala guys, nabalik na sundoy. Ala, ramad na dagana oy, dagka pa sa gaadyo, ngano man wa manila pangwaa. Pate basig na baso. Ah, grabe tanawan ni makagahi oh. Wala to ang tagak ng mga lataon. Sa kari kay harang ganahan ko diri ha. Sa sa kan. Ang kuan kan atong atong i-wide. Ato na. Oh. Yan nakakuha ko sa. Lagi. Di. Kari ha ganahan ko na. Kamura kuha kay murag mabidlak ang bug. Ha magsula na nimo di. Wa silupin do si mong ba. Dara dara. So natag silupin nagdam gud mig silupin diha. Papaket ko kaya atong silupin kay rong Si para sigurado. Bible. Hambina san hambina. Sino man naman Bible. Uy. So sa silupin aron daghana ka makagay grabe oh diha oh. Mo lagi. Daghan kaadyo. Alam eh nagpuungan no. Lami din nagpuungan. Uy, tabang ko harvest lubi kay naikag ko. Oh, ako harvest. Ikag ko, ikag ko. Mo lagi. Oops, sayang nga. Narastak na kay tulong ka sa ay lapok man. Diyan na. Diyan na. Bahin sa tuta, bahin sa tuta. Oh. Ah, lami ka dyan magpupo. Oh. Oh, di ba? Mani tagita de, sa nga ra mo nong? Ngani mo ngan. Ngani mo. Ngani mo. Pangan. Ngani. Ngani mo tugas ang ngani dawat ni uyap. Kare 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 kare. Okay na. Oh. Dari sud sud sud. Palit man og babo, palit man ikaw no. Kampo ikaw. Pagpila man ni kilo? Pilang kilo? Kuha pila kilo. Wala do sa sito sintar may palit. Aw, ang tambis ba? Ikaw na nang lain man imo, baboy naman ang imo. So dara kang gipo, dara makagahi da. Sibog, sibog, sibog. Diya makagahi da hang gipo ganina da. Di na natagubon. Di na natagubon kay arang lami akurma. Dayo. Oh, lagi. Dara. Amo ra ni hipuson ning among sagbot. Ah, amo ra ni hipuson. Hala, di ara. Wow, di ara grabe daghana ka juga pungpung. Huy, kinuko tabangan, grabe maka-amaze ka sa daghana. Uy, ara lami ah. Unday ako'y pakuha diya doy. Uy, ako'y Eh, pakuha doy. pungpung pero hinayin na ka. Ako'y makuha dani, ako'y makuha. Ari pikas. Langkat man na. Hapit ko madisgrasya tungod sa ka-excited. Dar, daghana. Uy, di ka ni mahugma. Di ka na mahugma. Saha. Diyan lagi. Lagi, lagi. Hala, ginoo ko makakay tabangi ko ang daghana di ah. Hala, naglibog na ko kasi unahon. Ay! Dapat pa hinadyan. Sa kayang hinadyan kay arang ka humok patangtang. Hambi. Unahon din ang ibabaw. Pa. Saan man yun? Naglibog ko. Ubos mo na. Ubos unahon. Hinahinadyan na ito kay matagak sa juta sayang kajo. Awa ni oh. Satisfying kajo. Hininga na ba? Oh. Ara ka satisfying. Oh, tabang mo gipo diha. Oh, lami Tambis mo diha. Arang daghan ang tambis. Dagat. Tambis mo diha. Kari makagay tanawon nindo. Ara ka satisfying. Oh. Ato aning paliton kay kuan. Arang daghanan na ra ba itong gikuha. Ingon mo sa isar kuno ihatag ato ning bayran. Wala natagak na. Oh, arang daghana. Ito ara ko nilas baboy, Ginoo ko. Ya, ya. Ay hajag baboy at kaming taon dani murag na og tambis ni. Oh. At ang ahot doon. Di ara mga kagahi, arang daghana kaadyo. Bili na to ng gagmay-gagmay. Oh, daratos ubos kapit. Dagat. Oh. Diya! Ala! Wow! Diya! Ala, arang daghana. Wow, raka amazing. Oh. Apit ang atong silipin mapuno. Ang ginahinajag kuha kay arong di ma disgrasya sa juta. Oh, karita, karita. Wow, tanawan nito diya. Ya. Ya. Arang kalami. Oy, kuha na. Humok ni guban. Humok. Oh. Wow, kari kari daghana. Uy, daghana lang rin, hana lang rin si ako rin isa kasangahan. Kari ba niya? Sa ka. Amo ni dapit. Ibabaw. Tara. Di na laman, uy, kay matagak jud. Bali ato ibabaw to ah. Adyo kay sayang. Karira ra. Sa pa. Adyo sa kay diyan daghana. Ay sa anong karon ditong kay galamian pa kunong. Ya. Lagi ning bayaran. O karon na, karon na. Kay diya pa diya daghan. Ang lami ah. Pade pade pa. Uy, Kari, kari. tunog, tunog na. Dere. Dere. Dere na, arang lami ah. Pa. Ja, di apa jud ya? Hala, uy, naglibog na ko. Buhiin na na. Kay murag nabuhog na ko. Hala, garabi puno na dyan katong silupin. Dato ra ganito dapit. Wow! Maulog. Mahunlak ko no, mahunlak. Ah, bugan may mahunlak rinig ma. Ka, tila. Quality. Woo, Ginoo ko arang lami ah. Puno, puno, puno. Uy, okay, tanaw na tagatong kuha og. Diyan, daghana na eh. Arang daghana. Nagdapat og silupin no. Di kaya arang lami ah, magud mamo po. Lami ah, uy. Sa dapat di daghang buongon daras lujo oh. Ha? Grabe ning ilang kuan oy. Daghag tanom. Ah, gagmay ra man siya pero baw, tamis pa man nagdi. Dako ni baboy dari tang tanawon kay ituwa ra man dinis baboy ni nila ning ilang tambis. Ay hajag baboy oy. Mo ni tikal sa tambis. De. Cha, haya haya tambis may kinaon. Sige, kumbate. Hob hob. Cha. Karabing tambuka. Nga ni ra sikretos babing tambok tambis. Pila ka buhok ning dari pikas? Ay, nay, mga tambis na ha. Tambis dire kinaang na ni mga babuya. Papamanikaliko. Huwag agas. Dapat sila limonsito, oh. Ah, limonsito, daghan. Mga klase ng mga do, para bago ka mamawag eh. Si Bio rin, dari rin, daan, Kapit ka na bangga siya. rin. Wala ni todo kang motor. Na, napuan na. Kuyawan ko kayo. Papakagubog. Wah, nadaghana ka aso. Di pa ito sa screen eh. Ang bayra nino, bayra nang palit pa ko budad ko. Dugangan tong silupin namo na kung kaya ha man panihatag sa igsuon to. Ang dugangan palit. Mupalit pa kog limonsito. Mupalit pud ko og limonsito inigbalik. Fighter, lagi, aha kang bayran. Mupalit kog limonsito. Oh, ni saka na dus ondoy wa na kagwanta kay grabe jung gana oh. Ala, gara ko ba kumbate po po. Arang daghana lami ka tanawon. Tsara, binulig-bulig. Musaka man ako giikag lagi ko kay lami ta musaka. Mupalit ko limonsito nimo ha, balik. Ah, na limonsito po na pero gagmay pa man ato sa nang padakuon. Sige day, kumbate doy, po nagsilupin. Grabe ka, usara ka sa nga dari ganina, hurot. So dahil na, nagkamulisod na gahang banan. Ano sa naman, malaksin ta ng bugan diha. Parang lamiya ka guys, eh. Lami ka sa tanawin. Nasi mga tubangan na ka na, maabot man na nimo. O, kanang ubos, ubos nga sanga na ka na. Hinog naman ang Na, pangumpo ka na. Hinog naman na, ardaghana, oy. Grabe yung dagaan na, jara. Lami ka sa tanawin. Oh, grabe. Kana, doy, karang lami ado. Hinaji kay mga tagak. At na, tagak na dagko araba. Wow, amazing kayo. So, di pa ni mahurot. Murag kami rin makahurot na nagbalik-balik kung palit. Kaya, wa man kasi mga narito, aram kung baboy. Haya, baboy, oy. Baboy ra may tigkaos tambis. Arang lami. Ah. Oh, asa pa, asa pa. Ala, kumbate, tagak. Ala, arang lami ka guys, oh. Sus, di pala man jud ko kuan, pundidog ang bugan. Kat-kat na ko di ako din mismo ng harvest diha kay ra sa daghana. Mako pwede kay ndang masisi niya tang buog. So dali ra ka na punog silupin ni Undoy, sa ra ka sanga. Grabe daghana. Ge, kumbate, kumbate kay ndang naghilak na to tong bata ron. Okay na na de. Okay na na. Okay na na, naog na. Grabe wa mi kaunsa, mura magyapon wa mi nanguha. Ara man gyapon daghana. Naog na. Oh guys, tanaw guys, na po tayo paliton sa oh, limonsito. Ang nagana sa limonsito pero gagmatoy pa, wa pa ni giawat ron kay nagagmay pa na. Balik rami na nito ah. Papidaghan ka joy. Pila ka punuan. Baliin. Di ba? Sanga balion. Kanang isa ka bulig, undad-undad to. Ha? Di mabali, balion. Balion. Maglisod na sa dungog, mo na nagsininggitay na mirari. Balion isa ka bulig. Papalit ako og limonsito ha. Inigbalik inig kadako. Oh, adi na angay pakuan nila kuan. Adi ko na mahurot na. Paliton ra na ho. Makapunuan to pa isa ra to. Oo, unsa na og kana mo dako na kay gagmay pa man. Sige, sige. Ikta. Kana ra na nay daghan. Naikag dos undoy. Uy, mura man ta dani nga kupit og apple sa Amerika. Di ka usa. Di ba tayo meme? Kaya bali nang sanga. Lagi mo lagi punon ko rin ah. Nabalintong ko na ni Gabra dari. Hay nabalintong. Ah, mo lagi motor-motor pa lagi nabalintong na hinuon. Matay baliga ta isula. Ado da kagbali di kay sayang. Eh, magmaanda na ha. Gabok ka doy. Sa nakadawag jud kabali jud ay. Ada na ka wala. Ay, nga na ni. Nga ba to ni agi ba? Okay, mga tanami. Daghang salamat tong. Balik ni Ali Monsito. Oh. Ah, sige. Oh, nagkadako. Oh, nagkadako. Ay, da pa isa. Alin, happy pa kalit eh. Salamat ha, salamat. Ato na mi. Oh. Oh, lagi salamat. Balik rami Limonsito na pod. Ah, nagapalito na ni kana oh. Lar, ang dagana. Wa mi makatatsa oy. Mura ra gyapon wa mi makakuha arang sus dagana. Pagagyapon no. Tawa. Tawa. Atang i-zoom. Ah, grabing bagagyapon marami wa nakakuha. Harang dagana kaadyo. Katawas unday nakabitbit og dagan. Harang maadjuhan ning pagkalakawa. Oh, di ba? Giabot sa bayan ning kusluag asin. Nga ning dag tambisin ni gabot. Malipay to squini kay mura tugnaw og tambis. Mura tugnaw og tambis ya, malipay to. Kamotor ra ba mi? Di mga tagak na inig motor di. Di. Mga tagak na. Matagak na masubag imo na lang ang harbison kaya di masayang. Magaling matagak hangin gabi. Matagak magugmasabod. O bitay sa redan sama na pagkubot niya daghan man ko'y panghawiran. Wow! Da-da-da-da, daghan na kadtong tambis. Da-da-da-da, naji daghan kadtong sanga. Puno. Ara jud daghan na. Guys, dianan hauli na mi. Excited ako kay Exi. Queenie mo ra tong nog tambis. Madto na mas dalton ug wa nagkilang. Pero sa dato ni dito. Ala, rang lipada sa tong Queenie ron. Oh, Ginoo ko. Ara jang lamias ang pamati uy ng harvest uy, lamias pamati. Bebe, bebe, ambil. Kitong igasa rong malipay. Ayo. Ya, day para imo ya. Binantajan ni Dalton. Binantajan Dalton. Dalton, Daras Dalton oh, hello mga tita. Uy, nihilak pa sa itong kadungog sang tingog. Uy. Uy. Tita, ambis na. Uy, labi ko libi. Nilbi, banat, banat, banat. Grabe guys, uy. Aga mo pasalubong ni Dan. Siya, Rudy magushan. Grabe uy. Thank you. Ngayon ta. Dagan pa nis karang iningupan kaya makakaon pag isang mga bagtos. Salamat sa pagtanaw sa tang video today. Har, gubutan ang mga background sa diyan lagi ka pa may kapanghinlo. Ano pa? Hindi pa kadyo. Anton ta. Uy. Ang may fruit. Tambay. Yummy. Lujag bata. Uy, kaon tanak. Pwede. Tulog na kanak. Ha? Tawa ra ba? Next time na ba? Next time. Ha? Okay? Next time na ha. Tulog na ka. Hindi ka na mo. Dako, dako na ka. Pwede na ka mo kit-kit. Okay ra makadani kay prutas man ni. Pero dyan, nagdako na kanak ha. Nga. Tuig na. Ha? Wak wak ha. Ako rin mukha anong gahar ka pasusun. Hindi pa makapasusun kay busog pa man ka. Busog pa. Nakuha mi ito yung gisus.